Subay sa dalaman ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahit bumulan, gayud ang Ginoo. Ang salan ako, iyang ipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mabalik siya, andam ka ba? Kung mabalik siya, andam ako. Magalakang kita, subay sa dalaman ang saad niya, may ganting madawatan. Kung mabalik siya, andam ka ba? Kung mabalik siya, andam ako. Magalakang kita, subay sa dalaman ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan ug mga kaigalan, welcome nini itong programa sa Kanginan Kini ang Maayong Balita. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Kini ang Maayong Balita gituyo pagbugna aron ang matag usa kanato matudloan ug magiyahan sa pagsabot sa balaan nga kasulatan aron magagiya sa matag usa kanato ngadto sa kaluwasan. Kini ang Maayong Balita pagdumalahan sa inyong mga higala, Brother Isao dito, Brother John dito. Nining gabiuna dili usa nato makauban si Brother Libik Labis tungod kay duna sa mga importanteng lakaw. Nining sulod nato nining usa ka oras nato nga tulumanon. Kami lamang usa ang makig-uban kaninyo ni Brother John dito. Niadtong dunay mga gustong ipadangat nga mga mensahe, birthday greetings, mga kaigsunan ug mga kaiglan, makahimumos pagpadangat sa inyo nga mga mensahe pinaagi sa numero ni Brother John. Mahinman din hiya sa ato nga live broadcast karon. Ang tanan-tanan nato nga magkaigsunan ug mga kaiglan nga nagasunod ug nagsubaybay nining itong programa sa Kanginan mayon man sa Facebook Live mga kaigsunan ug mga kaiglan, sa kinasing-kasing kamo amo nga ginapasalamatan o gina-welcome nining atong programa karon. So kamong tanan sa asa man kamo nga dapit karon naglantaw ug nagapatalingog nining atong programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan ug mga kaiglan. Well, ato day nga i-greet og happy birthday no si Sister Miriam Kalungsod, ante. Kung naminaw man kamo karon, happy birthday nya. Salamat sa imuha nga pagka maayo sab nga sulundan sa ato nga iglesia sa Medellin. Then sa ato nga makaigsunan din naa sa kini ang Antipolo Church, Dras Medellin Church, mayngon man sa ato nga mga kaigsunan din na welcome mong mga higalaw maigsoon labi na din ha ni Brother Edwin Gulimas. Mayong gabi ni mo din ha angkol, mayngon man ni Brother Edik, no? Onya ni Brother Noel Cristal din ha sa kining Pandan, Brother Noel. Mayong gabi ni mo din na nya disad nato kalimtan mga kaigsunan ganiya sa adlaw nga igpapahulay. Ato nga pasalamatan ang pag mainiton nga pag-welcome sa toa ganiha dito sa Kinawahan Seventh Day Adventist Church, pinanguluhan sa Patag Seventh Day Adventist Church uban sa ato nga mga pangulo sa iglesia nila ni Brother Arnel Anciano ug ni Brother King James Anciano uban sa ilang mga pinalangga nga asawa uban sa mga kaigsunan o mga man ni Brother Dick din sa Kinawahan. Salamat sa inyo nga invitation o salamat sa mainito ninyo nga pag-welcome niya. Ato sa pasalamatan ang kadagahan sa Seventh Day Adventist Church, Brother John.
pinanguluhan nila ni Brother Christian Bistar ug ni Brother Eljon Tonyakaw. Sila nga manindot nga accommodation sa tuwa mainman sa paniod to nga ilang giandam sa tuwa didto kaganiha. Well, salamat kayo sa tanan nga mga kaigsunan gyud. Dila na mo maisa-isa sa pag-mention dinha sa Kanagahan Church, no? Salamat sa inyo nga pag resibe og pagdawat namo bilang inyong igsuon diha sa Ginoo. Thank you so much Brother Christian Pistar, Brother Pat Pahid, sa tanan na lang gyud, no, nga diha kaganina atong nahimamat sa Kanagahan Church. Unya ato sa day pasalamatan mga kaigsunan ang ato nga mga higala ug mga igsuon dinha sa Kinatalkan Island nila ni Brother John Ilustrisimo sa mga Escalikas family mayngon man dinha sa kini ang ato nga mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa kini ang Hilantagan Island. Unya dinhiya pod sa Hibit Island nila ni Brother Sito Ilustrisimo uban ni Antisining mayn man sa ato nga makaigsunan dinha sa Bantayan Island o dira na tibuok sa lungsod sa Santa Fe. Welcome og salamat mga kaigsunan ug makiglan sa inyo ang mayniton nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. O nya ato day nga pasalamatan sab ang Nazareth Seventh-day Adventist Church sa walay hunong nga pagsunod og pagsubaybay nila sa ato nga programa mapasyudad or mapaprobinsya man ang ato nga magkaigsunan kanunay gid ni sila nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa nila ni Sister Ann Paskin, ni Brother Jerry Paskin uban sa mga Idar family din nila ni Auntie Elizabeth Idar, nila ni Kia Jose, mayngon man nila ni Kia Jubit, ni Ate Mona Lisa, nila ni Pia Giovanni, nila ni Tidenden, onya nila ni Brother Benji dinha, nila ni Nicole, onya nila ni Ate Idna dinha Montisillo, o ni Kia Chris, mayngon man ang Marikit family, onya ang Nolia family dinha sab og ang Galyaris family. Onya salamat kayo sa inyo nga kanunay nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa. Sa tanan-tanan na lang na diliin man nato matagsa-tagsa pag kini ang mention ang inyong nga mga pangalan ang importante mga kaigsunan ug mga kaiglan nga amo nga napadangat dinha kanyo ang mayniton nga pagpangumusta og pagpasalamat sa kanunay nga pagsunod og pagsubaybay niining ato nga programa sa kahanginan. Well, do na tayo mga mensahe nga na-receive dinhi sa ato nga live broadcast mga kaigsunan. Ato ni nga basahon ang mga mensahe niya si Ma'am Pritimi Simons, onya niya pod si Brother Climaco George NJ watching from Japan. Good evening ba John kag Brother Isao Kumbati nausab sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. Niya na pod ko naminaw sa inyo programa. God bless sa inyo tanan. Salamat kayo Brother George no sa mga pagsunod sa ato nga programa bisan man sa kalayon nimo pero naagyapon ang imong kasing-kasing nakigdugtong dinhiya sa ato nga bansa niya amping ka kanunay dinha ug ang Dios usab magapanalangin kanimo nya niya pod nagkiguban kanato si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother June, Brother Isa og sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og nag-viewing programa. God bless sa tanan. Mayong adlaw nimo din ha Brother Ronilo nya. Malipay gid mi Brother Ronilo nga naas gid ka pirmi nakigdugtong og nagasuporta sa ato nga programa. Amo kini kalipay nga i-appreciate ang inyoha nga mga komento nga naglantaw ug nagsubaybay mo nining atong programa makapalagsik sab sa mo taliwala sa kakapoy sa biyahe sa kainit may mas kabugnaw kay magulan-ulan pero amo gyud nga kanunay na sumuhunaw nagkasing-kasing nga maniguro miganhi sa radio station maka-on air ta maka-broadcast ta kay para sab sa inyo nga mga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa nga niya si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia. On behalf of Kanagahan Seventh-day Adventist Church, mapasalamaton kayo migdako sa inyong duha, Brother John dito o Brother Isao dito sa inyong pagbisita sa atong gambalay ug isip among magsusulti sa atong adlong igpapahulay dasig igsuon. Malipayon og mapasalamaton sab kayo me Brother Eljon sa inyong nga mayniton nga pagdawat sa moa
sa inyo nga pagkamadasigon may man sa inyo nga pagatiman sa mga sa kini ang paniod to. Very rare gyud to ang nahitabo tungod kay klase-klase gyud ang na-witness namo ni Brother John kaganiha nga inyo sabming giandaman og mga prutas, Brother John. Yes, Di salamat basta-basta, kayo, sir. Salamat gyud, sir, ha. Mura og dili gid namo mapahauman sa pagpasalamat niyong pag-atiman sa mo, ha. Yeah, thank you so much gyud. Makapanugilon gyud mo, sir. Salamat sa inyong tanan. Okay nya ngan hita makaigsunan sa pikas na to minute monitor ato nakita nga nakiguban kanato sila si Brother Mishak Villaganas, no. Kung wala ko masayop na ani sila dito sa Burias, Brother John. Onya niapod si Sister Nona ni Monterdi Punay, Brother Larry Jr. Punay, niapod si Brother Nodel Hilig Mitante, niapod si Luel Nodalo Estrera, niapod si Sister Roslyn Sabang, niapod si Brother Ronaldo B. Bragat, niapod si Sister Melanie Monasilio Sabruso, niapod si Sister Anita Cabaluna Claves, niapod si Sister Elpidia Coro, niapoy minsahe si Brother William Edi. Mayong gabi, watching from Morob, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Oy, mayong gabi no sa tanan nga mga taga Zamboanga del Norte, labi na dira sa Morob, Leon B. Postigo ninyo nila ni Brother William Edi. Salamat, Brother William Edi. No, salamat sa information nga din mo dapat nga naminaw karon sa ato nga programa og nagsubaybay. So wala naman tay mga mensahe nga nadawat mga kaigsunan. Panahon na to yata ang Brother John alang sa pagbasa og mga text messages nga midangat sa iyang nga cellphone sa dili pa nato tagad pagtagad ang pangutan ng atong tubagon niining takna sa kagadion. Brother John. Malagang salamat, Brother Isaw. Magbasa lang tagamay kayo nga mga text messages aron matagaan na to og insakto nga time gyud ang pagpasabot sa pangutana. Ato ning basahon, sir, mo greet ko og happy birthday kang Inday Minche nga mag-birthday siya ugmang adlaw, sir, sa iyang ika-18 nga edad. Kuan dinhi Dibo, no? Ka-18 naman ni Inday Michi. Happy birthday. Salamat sa pagbasa, sir. Gikan dire sa kang sa ni Milbin o kang Rejoy nga iyang nga igsoon. Salamat, sir. Okay, salamat po sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Okay. Ang amo lang kanunay nga gihandom nga kini nga programa magpadayon unta ani aron sad mi mahibaw kung asa naming dapitan himutang kay nagtuo man gud mi nga kami husto mi labi na kay wala mi Biblia. Ang amo rapod nga mga pangulo magbasa-basag Biblia sulti-sultis amo unya di ay ang Biblia susihon man gyud adlaw-adlaw. Salamat, sir, si Donato ni. Yes, susihon bitaw. Buhat 17:11. Ang mga tumuluog nga kabig sa una nagasusigid sila sa kasulatan adlaw-adlaw. Una nga usagid kadako kaing bintaha nga kita magsusita aron ato gid makumpare ang atong gituhuan, gibarugan o atong nadungog og kini tinuod ba. Nga naman kay kining Biblia giila o gitawag kini og pulong sa Dios. O gunya ang Juan 17:17 ning balaan na sila pinagis kamaturan ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa sa pulong sa Dios kita makakaplag yun sa kamatuoran. Well, mga higala, salamat kayo, no? Wala na baylain diha nga nasulod sa atong monitor Brother Isaw kay adto ta sa paghatag og atensyon ining pangutana gikan ni sa kang Steven Batong Hinog, no? Brother Steven Batong Hinog, ang imo diri nga pangutana amo na gyud ni nga matagaag higayon sa pagtubag. May mga panahon magod nga ang pangutana dili dayon matubag diha-diha tungod kay mag-abot na ay mangutana diri sa ato nga program na gyud. Anang orasa, anytime, any day, any hour, pwede man tang matiksan, makapangutana mo dinha. Well, mo ni ang akong number 0909148259. Again,
0909-482-259. Tiinti na ako nga number. Wagi ko ilang number o sara. So kung doon na mo'y mga pangutana, sige ipadala dire kay ato na ang tagaan og pagtagad. Well, ato ta higala niining kuan, ini pangutana ni Steven Batong Hinog, no? Sa iyahang gi-text dire nga dugay-dugay na ni naabot imo pangutana Brother Steven Batong Hinog. Pero daghan magong mas nag-una pa, magkasabay-sabay man ang pangutana, pero salamat nga makapailog magyapon mong makasabot mo dinay sa among sitwasyon, no? Ato ni masaon, sir, di na sir, di na sa inyong sa inyong pundok. Diha siguro ni, no? Okay, diha sa inyong pundok o magbunyag mo, halos inyo na lang patyon ang tao kay inyo manglumsan. Okay. Kana nga punto misimang namo sa Katoliko nga maoy bugtong iglesia nga gitukod ni Kristo ug maoy gitagaan ni Kristo sa katungod sa tanang mga Kristiyanos nga maoy mudumala sa iyang iglesia. Salamat sir, si Steven Batong Hinog ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Steven Batong Hinog. Akong balikan og basa ha. Okay sir, di na diha siguro ni sa inyong pundok ug magbunyag mo, halos inyo na lang patyon ang tao kay inyo manglumsan. Kana nga punto misimang namo sa Katoliko nga maoy bugtong iglesia nga gitukod ni Kristo ug maoy gitagaan ni Kristo ug katungod sa tanang mga Kristiyanos nga maoy magdumala sa iyang iglesia. Salamat sir, si Steven Batong Hinog ni. Okay, daghang kayong salamat Steven Batong Hinog. Mahitungod ni ana nga imong gisulti nga ang bugtong iglesia nga gitukod ni Kristo mao ang Iglesia Katolika ug mao gitugyanan nga modumala sa tanan nga mga Kristiyanos. Ang tinuod ni ana Brother Stephen Batong Hinog, bunga og dahom-dahom ra gyud na sa inyong mga huna-huna diin inyo punang nadungog og nabati sa inyo harapod nga mga preacher, sa inyong mga pangulo sa simbahan. Bisan unsaon nato pagbasa ang Biblia, kung atong ikumpir, bisan gamay na lang nga mga punto o porsyento, wala kay makita nga gipakita o gipamatud-an sa Biblia nga ang Iglesia Katolika, iglesia nga gitukod ni Kristo. Tandaan ninyo na. Sumala sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 20, nagsulti si Kristo, maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Dato pa sa buhat, no? Maila. So diha ilhon ang tao, dili sa ngalan sa iyang relihiyon. Ang tao ilhon nga siya tinuod, kundili diha sa mga buhat. So kung diha sa buhat ilhon ang matuod nga iglesia, ang pangutana, unsa may gibuhat sa Iglesia Katolika sumala sa mga nahisulat din sa Biblia, di ba kasagaran ilang gilapas, gisupak? Kanang imong giingon nga bugtong gitugyanan ang Iglesia Katolika nga modumalas tanang mga Kristiyano, wala kay usa ka teksto ni ana nga mapamatud-an dinhi sa Biblia maliban sa kaugalingong mga pagpangangkon sa simbahan ninyo. Sa Isaias Kapitulo 8, versikulo 20, nagingon, matud pa, ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod kung sila dili managsulti sumala nining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Unsay basihanan sa pagsulti sa tinuod kasuguan. Unya kung imong hisgutan ang Iglesia Katolika sa tanang mga kasuguan sa Dios nga nasulat sa Biblia, ilang gilapas, ilang gisupak, meaning nga dili gyud mahitabo nga mapamatud-an nga ang Iglesia Katolika bugtong iglesia nga gitukod ni Kristo ug maoy gitugyanan nga modumala sa tanang mga Kristiyanos. Bunga-bunga rana, mga dahom-dahom rana sa hunahuna. Ug bahin sa imong gisulti, nga kung magbautismo mihalos patyo na lang kay lumsan, imo ra pud na nga kaugalingong panghuna-huna. Nganuman,
tungod kay ang bautismo o bunyag nga inyong gipraktis o gipakita ngadto sa mga tao labi na sa gagmayng mga kabataan, dili man mao ang inyong masaksihan sa diha nga ang inyong mga higala nga mga 70 Adventist magbunyag, kay kanang bunyag Spanish man na o kuan magbautismo, sa English baptize, kung sa Ilonggo na patugmaw. Karon kung atong tan-awon dinhi Brother Steven, kanang batong hinog, huna-huna kuno ka nga sa Biblia unang-una nganong dili gyud mahitabo nga mo inunta ang Biblia mohatag og pabor bisag gamay na lang nga porsyento nga ang Iglesia Katolika mong iglesia ang gitukod ni Kristo, kana tungod kay wa man gyud mahitabo nga ning haom ng punduka dinhi sa Biblia. Unang-una ang gihisgutan mahitungod sa pagbautismo o ang gihisgutan dinhi sa bautismo. Wala man kay makita sa Biblia nga girekomendar sa Ginoo nga ang pagabautismuhan ang gagmay nga mga bata, wala kay makita diha. Kung imong basahon ang Roma Kapitulo 6 versikulo 4, nagsulti og matud pa sa Roma 6:4, busa pinaagi sa bautismo gilubong kita. So ang bautismo dili kay wisikan. Aduna manggoy ingnon nga naanda natong tulo ka matang sa bunyag or bautismo. Kasagaran makita nato Huwebes ug Domingo kay mao maggining mga adlaw. I don't know kung doon na nay mga nadugang karon nga kining mga adlaw mao gini ang itawag og scheduling sa kanang magbunyag o kor magbautismo. Huwebes ug dili Domingo. Karon nun atong tanawon, ang bautismo o kun bunyag dunay tutulo nga makita nimo ang duha niini diha sa simbahang Katoliko, Brother Steven. Unya ang usan ini makita nimo kasagaran ngadtos mga Protestante ug uban pang mga pundok maliban sa Roman Catholic Church. Tan-awa, una kaning gitawag og sprinkling. Unsa maning sprinkling? Wisik-wisikan ni siya, iwisik-wisikan lang ang gamay nga bata. Og unya, sunod kaning gitawag og puring nga buuan ang ulo sa bata. Kining duha ka matang sa bunyag o bautismo mao ni ang gipraktis o gi-apply sa simbahang Katoliko. But biblically wala kay makita nga gisugo o gipruibahan nga nahitabo ni sa unang mga panahon o sa mga unang mga tumuluo. Wala. Sa laktod pagasulti, kanang imong gisulti nga authority sa simbahang Katoliko nga mao'y mudumala sa tanan nga mga Kristiyano, authority ra gyud na gikan sa inyong simbahan aron ang mga kabubuton o kasuguan sa Ginoo inyong supakon. Ang gisulti busa pinaagis bautismo gilubong kita, dili ka manggod malubong ni anang wisik-wisik, dili ka man malubong anang imong bubuan. Wala na siya. Unya karon di sad mahitabo nga gamayng bata ang unsaman pagabautismuhan. Dili mahitabo na nga gamayng bata ang bautismuhan kundi dagko na gyud. Nga naman kay kung imong basahon unsa man ni siyang kuan bautismo pamati sa buhat 2:38, no, na dinita magsugod sa buhat 2:36 nagingon si San Pedro nagwali, kinahanglan ang tibok banay sa Israel masayod sa tinuod gayud nga si Kristo gihimong Ginoong Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Ug pagkadungog sa mga tao, sa ilang gisulti sa mga apostoles, gisakitan sila pag-ayo ug nangutana sila kang Pedro. Tanawa buhat 2:37. Mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Bisan tuod sila og nasakitan sa pagpangwali sa mga apostoles, pero wa sila magpakita og bad reaction. Nangutana pa sila igsuon unsa may among buhaton. Tandaan nato na. Og kini gitubag ni Apostol Pedro sa yano og insakto nga tubag nga mabaslan. Ang nangutana ani kadtong mga tawo nga giwalihan nila. Tandaan ha, sa pagpangwali Brother Steven, dili mahitabo nga ang gagmayng bata mahimo nga imong kawalihan. Sa ilang pagwali nangutana sila sa ang mga tao sa mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton aron kami mga luwas. Unsay tubag ni Pedro sa 2:38 nagingon,
o kanila mitubag si Pedro nga nag-ingon. Dili pa ni bunyag ha or bautismo, nitubag pa ni sa pangutana. O kanila mitubag si Pedro nga nag-ingon, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa pasayloan sa inyong mga sala. Unsa kining bautismo? Una, maghinulsol. Unya magpabautismo alang sa kapasayloan sa sala ug madawat ang gasa nga Espiritu Santo. So diha lang sa paghinulsol nga daan, butang kana nga dili kaya ug dili mahimo sa usa ka gamayng bata nga maghinulsol siya tungod kay wa pa may igo nga pagpanabot. Sa laktod pagkasulti, kining mga bahina tuani i-apply sa dagko na nga mga tao. Mao nga kadtong mga tao nga giwalihan sa mga apostoles, nangutana sila, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Ang tubag ni Pedro, paghinulsol kamo. Ang gamayng bata, unsaon man paghinulsol, nga wa man na intaw ikabuot, og pabautismo ang matag usa kaniyo. Timani nga diha sa pagpabautismo, dunay gyoy individual, dunay tagsa-tagsa nga desisyon, maghinulsol. Ang bata dili maghinulsol og magpabautismo. Unsaon man sa gamayng bata, paghimog desisyon, gamay pa man siya alang sa pagpabautismo. Di modo nga nabunyagan siya, nabautismuhan siya, pero dili pod ingon nga iyang kabubuton kung dili sinikanan. Unya, ang magpabautismo ang matag usa kanyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Well, ang bautismo unsa diani siya? Kapasayloan sa sala. Og dili gyud ni aplikado ning mga bahina ngadtos gagmayng mga bata kay bisan pa sa kapanahunan sa mga apostoles og ni Juan Bautista ingon nga siya magbubunyag, wala gyud nahitabo nga sila nagabautismo og gagmay nga mga bata. Kung atong basahon din hiyo, sumala sa Mateo kapitulo 3 versikulo 3 ngadto sa 5. Akong basahon na tumasahon nag-ingon din na Mateo 3:3 ngadto sa 5. Nag-ingon din hiyo. Kanang uno na lang. 3:1 ngadto sa 5. Atong basahon niya nag-ingon. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa waaw sa Hudia. Siya nag-ingon, paghinulsol kamo. Tanawa, paghinulsol kamo. Alang-alang man og si Juan Bautista iyang suguon paghinulsol gagmay mga bata nga di man nakasabot. Natural ang mga dagko gad paghinulsol kamo. Mo na iyang gisulti. Kay ang kingharian sa langit haduol na. Haduol na. Unya, nagisulti dinhi sa 5. Uog nangadto kaniya ang katawhan. Timan Brother Steven, uban sa nang naminaw, ang mga word o pulong sa terminong gigamit dinhi dapat tagaan natog pansin. Ang gisulti uog nangadto kaniya ang katawhan. Wa mag-ingon nangadto kaniya ang mga kabataan. Kung katawhan gani, meaning dagko na. Kay kung kabataan, meaning gagmay pa. Pero ang gisulti dinhi katawhan. Og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem og sa tibuok nga Judea og sa tanang kayutaan kasikbit sa Jordan. Tanawa, si Juan Bautista nagapangbautismo dito sa Jordan. Nganuman, dito sa suba sa Jordan naa ang daghang tubig. Wala sa pagwisik-wisik, moingon holy water na, diin man nagikan ang huliha sa may nakahuli ana. Ini ra gunang huna-huna o pagpatuo sa mga tao nga wa po'y pagsusi og unsay insakto. Nangingon din hinga, matud pa nga og nangadto kaniya ang katawhan, wa maging nangadto kaniya ang mga kabataan. Katawhan meaning dagko na, kay og kabataan gagmay pa. Unya nagyuri gikan sa Jerusalem sa tibuok Judea og sa tanang kayutaan sa kasipit sa Jordan. Og dito sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Timan nga sa diha nga magbautismo, ang tao mag-confess, musugid siya sa gibautismuhan dito sa suba sa Jordan. Suba, dunay daghang tubig. Unya, sila na nagsugid silang kasalanan. Unsa mang saa ang isugid sa bata nga mo may inyong bautismuhan. Unya, nagsulti din pagayo kung ato nga tanaw din nga ang mga tao nga nanuol kang Juan Bautista iyang ginabautismuhan. Timan karon sa unsa man nga punto ang tao magangay bautismuhan, ganina atong gibasa, nag-ingon si San Pedro, paghinulsol mo og pabautismo.
Sa unsa nga bahin ang paghinulsol og magpabautismo sa diha nga ikawali na ang maayong balita. Mismo gikan sa kang Kristo, nagsugo si Kristo matud pa niya, ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Timan-i nga ang mga dagko nga mga panghitabo sama sa gubat ug unsa pa dinha nga mga panghitabo diin naduna nay mga dungog-dungog nga dunay mga kananaang patriotic missiles nga makabuto ni siya matunaw ang kalibutan. Bisag pila pa na kamilyon ka mga patriotic missile ang mga bomba ang mabutos tibuok kalibutan, dili na mo imutapos sa kalibutan. Tanawa ha, dili na mo imutapos, maniwala mo. Ang Mateo 24:14 ingon niini, ug kining maayong balita igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Kanus mahitabo ang katapusan sa diha nga ikawali na ang maayong balita sa tibuok kalibutan. It means nga kung dili gani ikawaling maayong balita sa tibuok kalibutan, dili pa moabot ang katapusan. Kay kung moabot man ang katapusan, nga wa pa ikawali ang maayong balita sa tibuok kalibutan, nahimong bakakon si Kristo. Kay ang iyang gipamulong moabot ang katapusan sa diha nga ikawali na ang maayong balita sa kananang kalibutan. Karon kung atong tan-awon, naghisgot man og pagwali dinhis maayong balita. Kamo karon diha, labi na gyud sa mga opsyot, no? Kani mga SDAM ug uban pa dinha, muhisgot na lang kog mga opsyot, Kamong mga opsyot sa inyong sitwasyon ug sa inyong kahimtang, Sa inyong balang gidaghanon ug sa inyong organisasyon, kaya ninyo nga iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan? Nga diha gani sa inyong kaugalingong lugar o dapit sa inyong kaugalingong barangay, lungsod ug uban pa, wa man gani mo'y usa ka buok simbahan dinha nga napabarog ug unya kamo na hinuon ang makalukop sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Kusog ra bagig kay mo magsigig panghilabot sa Adventist. Pero tan-awa kung kaya ba ninyo, mahimo ba diha sa inyo ang pagwalis maayong balita sa tibuok kalibutan, kay una naman moabot ang katapusan kung ikuhalin ng maayong balita sa tibuok kalibutan. Karon unaw na pila ka lungsod, pila ka syudad nga wa kay makita diha nga nagbarog inyong kaugalingong simbahan. Unsaon man ninyo na ang pagwalis tibuok kalibutan sa maayong balita nga moabot ang katapusan sa diha nga ikawali man ang maayong balita. Karon sa diha nga nadungog og nabati na ang maayong balita, Marcos 1:15 nagingon, ang panahon haduol na, tumuo kamo sa maayong balita. Patuuhan ang maayong balita, kay unsa man diini ang maayong balita. Kung imong basahon Roma 1:16, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So kinahanglan mo tuo. Nan ang gamayng bata ug mo imong walihan makatuo na. Gawa man may kabuot pa. Unya unsaon man niya paghimo sa iyang desisyon nga siya magpabautismo. Unya kung atong basahon dinhi, sumala sa gisgutan sa Marcos 16:15, paingon sa 16 mo ni ang gisulti Marcos 16:15 paingon ngadto 16 mao ni ang gisulti mismo gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Akong basahon unsay gisulti dinhi. 15. Marcos 16:15 ngadto sa 16 nagingon og siya mingon kanila, panglakaw kamo, asa man lakaw sa tibuok kalibutan. Tanawa ra gud. Karon kining mga option makahimo kani paglakaw sa tibuok kalibutan, wa magini kalakaw sa tibuok lungsod lang. Wa may mga simbahan makita nimo. Wa. Nagini busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Ngayon dinhi og iwali ninyo ang maayong balita. Iunsa ang maayong balita? Iwali ngadto sa tibuok nga kabuhatan. So ang Ginoo do na gyud siya plano nga ang tao pawalihan sa maayong balita ngadto sa tanang kabuhatan. Nganong gusto mas Ginoo nga ang tao walihan sa tibuok kalibutan? No nang Timoteo 2:4 nagingon nga nagatinguha ang Dios nga ang tanang tao mga luwas unta. Unsay tinguha sa Dios? Ang tinguha niya ang tanang tao maluwas unta. Karon nganong gibutangan nig unta? Tungod kay dili manggod ang tanang tao nagkinabuhi sa kaluwasan, mao nang dili tanan mga luwas. Pero ang gusto gid untas Ginoo nga ang tanan maluwas, pero dili pod maluwas ang tanan tungod kay nganuman
wa man gyud ni sila mutuos maing balita, wa man sila magkinabuhi alang sa kaluwasan, dimudo nga sa adlaw sa katapusan daghan ang mga laglag. Ang gihisgutan pa dinhi ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Unsaon ang tawo mutuo? Maluwas apan ang dili hukman sa silot. Dan karon kay hukman man sa silot, ang pangutana karon naghisgot manig bautismo, ang mutuog magpabautismo maluwas. Kamu karong mga naminaw diha Higala, unsa bay mahimo nga makab-ot ninyo nga mga desisyon? Ang pagpabautismo o ang dili pagpabautismo? Pwede ba nga ang tao magpabautismo? Yes, pwede. Ang tao og dili magpabautismo, pwede ba nga dili siya magpabautismo? Yes, pwede. Kining duha pulos pwede. Ang pagpabautismo pwede, ang dili pagpabautismo pwede. Kay kining duha pulos man pwede nga dili, ang pangutana karon mao, asa man ang pinakamaayo ug pinakanindot nga desisyonan, ang pagpabautismo o ang dili pagpabautismo? Akong balikan pagbasa dinis 16, ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuog paghukman sa silot. Kamu karong mga naminaw diha Higala, hunahunaan ninyo kung gusto ba mong maluwas. Kung gusto gani mong maluwas, unsa pa may inyong dugayan? Pagpabautismo. Unya ang bautismo na abas gagmayng bata, wala naa sa dagko. Pamatian ninyo kini ang gisgutan sa buhat 8:36, no? Tamagsugod. Usa ka tawo nga gitawag og ginuko nga kining tawanaa tinugyanan kini sa tanang kabtangan sa rayna sa Ethiopia nga si Rayna Kandasi. Misimba siya dito sa kinini ang Jerusalem. Ug sa pagsimba niya dito sa Jerusalem, pag-uli na niya nisakay siya sa kalisa ug unya nagbasa siya. Nahitabo lang nga sa iyang gibasa wa siya kasabot. Busa si Filipe gimanduan sa Espiritu Santo dito sa dalan sa Gaza nga naay taong nagbasa nga wa siya kasabot, unya sakay ug umuban ka kaniya. Susulay duda si Filipe misunod sa mando sa Espiritu. Pamati kung basahon na 8:36 paubos nga mga verse. Nag-ingod din unsay gisulti dinhi. Og sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nihabot sila tubig og ang eunuko miingon, tanawa, anay tubig, unsa pa may na makaulang sa akong pagpabautismo. Kay matud pa din mapadayon sila panaw kay gikan man dito sa Gaza, sa Jerusalem, paingon dito sa kananaang Ethiopia, pero wa pa gani kaabot sila. Matud pa nagpadayon sila og panaw, imong makita nga niining gilay ununa pila ka milyas, hilabihang daghana og taas na kaayo ang ilang nasubay sa mga pulong sa Dios kamatuoran. Pagkaagi nila og tubig, nigingon ang eunuko, tan-aya na ay tubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Kamu karon mangutana ko sa inyo, unsa pa magikulang sa inyong pagpabautismo? Tungod kay wa di mo'y pagtuo o dili mo mutuo? It's up to you kung mo na imong nahuna-huna. Pero ang gisugugod, magpabautismo. Unya matud pa din ni Filipe ningon, og si Filipe miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo og siya mituwag. Ako nagatuo nga sa Jesucristo, mong anak sa Dios. Og misugo siya pagpahunong sa kalisa og ila silang duha, si Filipe og ang eunuko na naog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan siya. Og sa nabautismuhan na siya gikan sa tubig, si Filipe kining din og misugo siya sa paghunong sa kalisa og silang duha, si Filipe og ang eunuko na naog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan siya. Og sa nakahawas na sila, Manis 39, tanaw og sa nakahawas na sila gikan sa tubig. Kanang pulong nakahawas, dito na gikan sa lalom, kay di man kakahawas og mabaw, di man kanimo ikahawas at tubig anang bubuan lang ang imong agtang, o kunya kanan na di man kakahawas anang wisik-wisik, sa nakahawas na sa tubig. Unya ang gibautismo dili gamayng bata kundi ang dakong tao. Kapag bautismuhan unya diha sa iunod kanang gitawag og immersion. Busa matud pa nimo brother Steven Batong Hinog nga ning simang nami sa simbahang Katoliko, yes, tinuod na ning simang mi alang-alang ug naa bidiya sa inyo mosunod nga wa man gyud mo magsunod sa Biblia. Supak man ang inyong gihimo sa Biblia. Karon kay pagabautismuhan man ang tao. Sa unsa og kinsa magyud ang pagabautismuhan? Pamatiin ninyo sumala sa Mateo 28:18 ngadto 20 nagingon. Matud pa ni Kristo,
Kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan o himuan ninyong tinun-an. Tandaan na, tinun-an, meaning Bible study-an. Ang gamayng bata, di gina may tabo nga inyong katun-an o ka-Bible study-an. Antos dagko, himuan ninyong mga tinun-an, meaning sa dili pang bautismo, tun-an usa. Munang naay Bible study. Himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpangbautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsay ibautismo? Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maliban, Brother Steven, sa Katoliko, ang mga Protestante mauni ang ginabautismo, pero ang pangutana lahi ragyod nga naman kay dili man sama ng wisik-wisik. Nagingon nga magatudlo kanila, nagingon din ha nga sila pagabautis, nagingon din nga panglakaw kamo himuan yung tinunan tanang kanasuran nga magatudlo kanila. Managisgutan tudloan gid usa. Iwali tudloan usa. Kinsa man ning tudloan kay bautismuhan man sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa ning pagabautismuhan? Niya sa 20, pamatian niyo sa 20. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo tan-awa ako mag-uban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kinsa ning gisaran sa Ginoong iyang ubanan hangtod sa katapusan sa kapanahonan? Kadtong nabautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsa kining mga tawhana? Ang natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Tanawa. May kahigayunan ba nga nainsakto ang simbahang Katoliko, Brother Steven, sigon sa imong una-una? Ang taong pagabautismuhan, dili gagmayng bata, dagko na. Pero kadtong natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unya tanawa, gituman ba ninyo ang sugo sa Ginoo? Sa adlaw papahulay supak mo, sa pagkaon supak mo, sa napulo ka sugo supak mo. Ang gisulti, ang nasakop sa iglesia ang gitukod ni Kristo, tudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Busa wala gyud timailhan og katarungan nga ang simbahang Katoliko mutakdo sa imong gingon bugtong iglesia nga gitukod ni Kristo. Busa Brother Steven, susiha pa ang kasulatan aron imong mahibaluan ang kamaturan. Si Brother siya magatag og dugang nga pagpatinaw ani mga bayna. Brother Steven? Okay, salamat Brother John sa dili pa ta mga tagdugang pagpasabot sa pangutana ato sa ning basahon ang mensahe nga napuno dinhiya sa atong live broadcast niya si Pastor Pedro Golina Rosales, watching from Kawayan Masbate. Ang mensahe nagingon, happy watching from Kawayan Masbate. Thank you so much Pastor for being with us this evening. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan dinha. Niapod si Brother Elmodam Flores, nawala man ang soundbed. Salamat kayo sa info Brother Elmodam. Please check lang sa imuhang volume, basi napislit lang ang volume sa kilid kay ang ato nga monitor diri okay raman. O nya niapod si Brother Henry Mindaros, Brother Steven, klaro og tin-aw kayo ang pagpasabot sa kamatuoran nga gitudlo sa Ginoo. Sunda lang ang gisugo sa Ginoo, ayaw pagsunda ang yawa. Salamat Brother Henry. Din ngadto ta man kay sunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana nang iyabang point or iyang puntong gisgutan nga mura maglumsan. Actually, mga kaigsunan og magiglan, kamo nga mga wala masayod kung unsa gay insakto nga proseso sa pagbautismo nga gitudlo sa Biblia. Mabag-uhan gyud mo. Kay nga naman, ang inyong naandan, ang inyong ginauna, nga ang inyong makita, katong bautismo nga nandan nyo, kato ramang gitawag nato og sprinkling or wisik-wisik. Dinhiya sa kini ang hitabo sa ato nga kalibutan, dunay klase-klase nga paagi sa bautismo nga gihimo mga kaigsunan og makiglaan. Dunay gitawag og sprinkling, dunay gitawag og pouring, og dunay gitawag og immersion. Now, nining tulo asa man ang gitudlo sa Biblia. Kay ang gisgutan sa Efeso 5 sa Efeso mga kaigsunan 4:5. Kapitulo 4 versikulo 5, usa ka pagtuo, usa ka Ginoo ug usa ka bautismo raman. Nya kay tulo man ni ka klase nga bautismo nga turon nga nahitabo sa kalibutan. Asa man niining tulo? Kini bang gitawag nato og sprinkling, kini bang gitawag nato og pouring, or kini bang gitawag nato og immersion? Kining gitawag og sprinkling mga kaigsunan mao nang normally makita nato sa bunyag sa dagkong simbahan nga wisik-wisikan ang mga tao. Then kining gitawag og pouring, morning makita nato normally sa dagkong simbahan nga ang ulo sa bata gibubuan mga kaigsunan. O kining gitawag og immersion, mao ni ang makita nato sa kadaghanan, naa sa sapa, naa sa swimming pool,
naa sa kini ang dagat nga iunlod mga kaigsunan og makiglan. Now kining tulo asa man nini ang gitudlo sa Biblia mga kaigsunan og makiglan or ang gihimo nga proseso diha sa Biblia nga bautismo. Kung ato nga lantawon susiyon pagbalik ang kaagi sa pagbautismo kang Ginoong Hesukristo mga kaigsunan ug makiglan dinhiya sa kini ang Mateo kapitulo 3 mga kaigsunan bersikulo 13 hangtod sa koan kini ang 17. Ingon ani ang ato nga mabasa nagingon ug niadtong panahona si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Remember mga kaigsunan og makiglan, ang tuyo og tumong ni Kristo nga gikan sa Galilea miadto siya sa Jordan kang Juan tungod kay alang sa pagpabautismo. Nan karon kung atong paray nagingon, apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismohan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Naibalo ba mo mga kaigsunan ug makiglan ngano nga ingon ani ang hitabo nga pagsalanta ni Juan ngadto kang Ginoong Kristo mga kaigsunan ug makiglan? Tungod kay nasayod si Juan Bautista nga ang iyang katubang mao ang Mesiyas. Mao na nga ang iyang nga tunada misulti siya nga siya man unta ang angayan. Pero nganong siya naman hinuon ang mabautismo kang Kristo. Nan kung atong padayon nag-ingon sa 15, si Jesus mitubag kaniya itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat nini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Remember these words from Jesus Christ mga kaigsunan ug makiglan, maingon si Kristo nga ang pagpabautismo mga kaigsunan ug makiglan kini mga higala mga pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Katumanan sa tibuok pagkamatarong ang pagdawat sa santos nga bautismo. Well, sa ato nga kinabuhi, sa ato nga pagkinabuhi Kristohanon, kung wa ta makahimo sa pagdawat sa santos nga bautismo, well, wa pod nato mahimo nga natuman nato ang tibuok pagkamatarong. Kay kining bautismo mga kiglan ug makaigsunan, usa ni siya ka simbolo kapasayloan sa atong mga kasalanan ug pagdawat kang Ginoong Hesukristo. Kung di ni nato mahimo, nan unsa may katumanan sa tibok pagkamatarong diha sa isip usa ka Kristohanon, muna nga gikinahanglan ikaw ug ako nagkinahanglan sa pagdawat sa santos nga bautismo. Well, kung atong padayon nagingon, ug sa nabautismohan na si Jesus, siya mihaw-as dayon sa gikan sa tubig. From that word mga kaigsunan, gikan niya ng pulong nga siya mihaw-as dayon gikan sa tubig. Sa inyong tan-aw kanang pulong mihaw-as, mahaom ba din ang kini ang gitawag nato og wisik-wisik nga bautismo? Mahaom ba din ang gitawag nato og pagbukbo sa ulo nga bautismo? Mga kaigsunan og mga kaiglaan? Ang mahaom nining tulo ka mga bautismo nga nahitabo sa ato nga kalibutan karon nga mga pagtudlo, mao lamang ang gitawag nato og bautismo nga immersion mga kaigsunan og mga kaiglaan. Muna nga kung atong lantawon o susiyon, ang proseso nga gihimo nga bautismo kaniadto sa mga Kristohanon hangtod karon mga kaigsunan ug makiglaan sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, gisunod o giadapt ang pagtulunan nga bautismo nga gitawag nato og immersion mga higala ug mga igsoon. Nan kung imong lantawon og susiyon, niining tulo ka mga bautismo nga nahitabo nga pagtudlo sa kalibutan karon, usa lang ang kamatuoran nini, usa lang ang tinuod nini, usa lang ang gitudlo sa Biblia nini. O kini nga bautismo mao ang immersion mga kaigsunan og mga kaiglan. Nan kay ang immersion raman nga bautismo may gitudlo sa balaan nga kasulatan, pasabot niya na ang nagsunod og nagtuman sa uban nga pagtudlo nga bautismo nga gitawag natog sprinkling og pouring, kining mga tawana nagbuhat lamang og ilang kaugalingong pagtulunan og wala mosunod sa balaan nga kasulatan. It is normally mga kaigsunan nga mahitabo gid na nga mosupak sila sa kining gitudlo sa balaang kasulatan, kay according sa ilang nga mga kaparian, ang Biblia may dili lamang ang pillar of truth, foundation of truth mga kaigsunan, kundi ang simbahan. Muna nga resulta kay gisgutan ni Martin Luther mga kaigsunan nga ang simbahan
mas makagagahom sa balaan nga kasulatan. So nakita nga diha sa pagtudlo sa dagkong mga simbahan, mga kaigsunan ug mga kiglaan, mas naghimo di sila ilang kaugalingong pagtulunan inay hinuon sa pagsunod sa gitudlo sa balaan nga kasulatan. So ato nakita mga kaigsunan ug mga kiglaan dinhi ang bahina sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 nga ang proseso sa pagbautismo iunlod ang tao sa tubig. Well, kay imo man gisgutan Brother Steven nga muraman og lumsan, diin man sad ka nakakita o gibautismuhan sa mga pastor sa Seventh-day Adventist nga gibalita dinha sa news sa TV nga dunay nalumos kay gibautismuhan. Kung imong lantawon nuna-huna ra na nimo or kumbaga imo lang na nga akusasyon ba kay di man pareho sa inyo nga pagtulunan ang gihimo sa mga Seventh-day Adventist nga pagbautismo. Siguro doon na lang mga kahibulong si mga una-una kay nganong ingunana ang pagbautismo sa mga Seventh-day Adventist. Actually, Brother Steven, os tanang naminaw karon, practically, kanang gisunod o gihimo nga pagbautismo sa Seventh-day Adventist sa mga pastor, gisunod na og unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan nga proseso sa pagbautismo. Nan kay ang inyo lahi man, pasabot niya na, ang inyo nga simbahan wala mo sunod kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan nga proseso diha sa pagbautismo. No karon kay ato man na nakuha ang punto dinaa ngano nga iunlod mga kaya nga unsay proseso sa bautismo mao diay mga kaigsunan nga iunlod ang tao ngadto sa tubig sama kang Ginoong Kristo nga siya sa pagbautismo ni Juan Bautista siya giunlod ngadto sa tubig og mihaw siya sa daghang tubig mga kaigsunan og mga kaiglan. Now ang ato ron nga nadugukan kinsa man mga tawhana ang pagabautismohan or si kinsa man ang dunay katungod mga kaigsunan kinsa man ang pagabautismohan. Mao na ato ron nga pipuno. Well, kung ato nga lantawon og susihon, dunay proseso nga gitudlo si Kristo sa iyaha nga mga tinun-an. Sa dili pagabautismohan ang mga tao. Kung ato nga lantawon og basahon, Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ug 20, ingon ani ang gisgutan kung atong tanawon nag-ingon. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyo matinun-an ang tanang kanasuran. Si Kristo ang namulong nini ngadto sa iyang mga tinun-an. Ingon siya, busa panglakaw kamo ug himuan ninyo matinun-an ang tanang kanasuran. Sa lain nga termino mga kaigsunan ug makiglan kung paladman nato pagtuon kining pulong gitawag og kanasuran dinhi ang nasulat sa balaan nga kasulatan sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, referado kini og nagkahulugan og tanang mga katawhan. Mark that word mga kaigsunan, nagkahulugan og tanang mga katawhan. Kato pa rin nagingon, sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. So ang mga katawhan pagabautismohan sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Nan si kinsa man ang pagabautismohan. Kung atong pa rin ang 20 nagingon, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. You get the point mga higalag mga igsoon, Brother Steven? Ang gisgutan kadtong pagabautismohan mga tao nga nakatudloan sa pagtuman sa tanan nga gisugo ni Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, kung kita mo bautismo or ang dunay katungod sa pagbautismo mo bautismo og bata, ang pangutana din kanang bata nga gibautismohan or gibunyagan nakatudloan ba na sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Dios? Kung wala, kana siya dili pa pwede nga pagabautismohan mga kaigsunan og mga kaiglan. Actually ang Seventh-day Adventist mga kaigsunan og mga kaiglan dunay limitation sa edad o sa bautismohan ang tao o ang bata. Kung ang bata mag-edad og 10 anyos, labi na og apil ang iyang ginikanan nga mo pabautismo, sa wa pa sila mo desisyon sa pagpabautismo,
mga kaigsunan, na Bible studyan sila, ukihan o uyuhon na sa mga pastor sa Seventh-day Adventist nga pagabautismohan. Pero kung ang bata ray bautismohan, ang mga pastor, mga kaigsunan ug mahilan sa Seventh-day Adventist magkinahanglan na nga ang bata mag-edad usa og 13 anyos pataas usa siya bautismohan. Unsay tuyo og tumong aron mga kaigsunan ug makiglaan nga sa dili pa mabautismohan ang bata nakasabot siya og unsay gitudlo saya. Kay kung mobautismo og nag-edad og 3 paingon sa 9 or kayong paingon sa 7 size mga kaigsunan ug makiglaan 3, 4, 5 size nga mga paginaron or bisan 1 anyos mga higala ug makigsunan kana nga mga pangidaron wa pa na sila kasabot or di pa na sila makasabot sa mga gipanagtudlo mahitungod sa gitudlo ni Kristo or gitudlo sa Dios. Muna nga importante nga gikinahanglan ang pagabautismohan mga kaigsunan ug makiglan ang dagkong tao, ang mga makasabot na, ang mga nakatudloan na. Well, kay nagisgot man ang Episo 4:5 nga usa ka bautismo. Remember these things mga kaigsunan, kung sa imo nga pagkinabuhi nining kalibutan na natapos na kag pagpabautismo pero wala ka matudloi sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios, gikinahanglan nga ikaw usab utruhan pagbautismo, gikinahanglan musubay tas bag-ong proseso nga kinahanglan tudluan utsa ta sa pagsunod og pagtuman sa sugo sa Dios usa kita pagabautismohan. Salamat sa iyong pagpaminaw. Wala naman tayo igong panahon sa dili tayong pitapusan itong programa ni atong closing song mayman ang atong closing prayer. Mahigala nagampo kita, mahigugmaon og dalang tanan namo nga Dios na ka sa tronos kitasan sa mga langit, dagan salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw karon, dadas kayag sa kamaturan, sila imong kabigon sa pagduol kanimo aron mga lagad ug unya maandam ang daghan sa adlaw sa imong pagbalik. Ikalipay na mong pasalamatan ang imong paghatag o pagtubag sa among mga pagampo, pagadawato na mo kining tanan tuod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ngalan ni Brother Libby Clavis, kini inyong higala o igsoon sa kanginan Brother Isaw dito o nining inyong ubos nga higala igsoon Brother June dito, magaingon sa inyong maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.